Ngayong adlaw din yung tanan mga tol. So, magtanggal ta karon og timing chain sa atong motor mga tol ug mga roller guides. So, tanggalan ako mga cover mga tol. So, tanggalan na to ning duha ka bolt sa cam gear. No? So, 8mm ni siya mga tol. Human tanggalan na to ning cam sprocket niya mga tol. Cam sprocket ay pangalan ni tol. Kaning nasa timing chain. So, ano na siya mga tol, ligot-ligot lang niya. Pwede po ni dukdukon mo hinahinay mga tol. So, depende ra pod sa imong gamit. Tiyaga lang ni gamay mga tol. Record na din sounds. Matanggalan sa tol. Wala mo kanta-kanta ka diya. Ay lang pag sound. Nya tanggalaw na to ning 10mm ni siya nga bolt nga tol. So nadiri ang isa ka roller guide no. Diri sa may bore. So, XR mantin na siya mga motor matol. Parehasa na sila sa wave. Huwag ka ng mga China motors nga mga 100cc no. Mga oras na siya. Man, tanggalaw na to ni siya mga tol. Lubiraw na to ang timing chain. Madala na tong roller guide ano sa tunga mga tol. Ay gahi man. Hindi magsigo mga tol sa tanggalon sa nato ang kaning isa ka roller guide kaning sa may engineer mga tol. Kani tanggalon na to ni siya mga tol. Napudre ang isa ka roller guide no. So 17mm ni siya. Moro mag loose trade paminaw mga tol kay gahe man miss kidi ra man siya kamoton. Matanggal na siya tol. Tanggalon na siya. So bunloto na nato ni mga tol. So pulihan na to ni kay daot. So apilon po na to ni puli ning dako nga roller guide nga tol. Sagaran di na siya ginapulihan mga tol. So kani first time pa ni siya napulihan. So kinahanglan na gyud siya pulihan kay hilis na gyud siya. Kasi pag magpuli kag bagong timing chain, ug di na siya pulihan tol. Mga simana ra nimong gamit mo tingog na pud siya tagiktik na pud kay nahilis na gyud ni siya. So kinahanglan siya pulihan. So nga na siya washer sa ilalom maning guide nga tol. So ang tingan na to nga di mahulog no. So na siya washer tara. Na siya washer. So anara mga tol. So natanggal na ang timing chain ng mga roller guide siya mga tol. So pwede na ito napulihan. So anara mga pagtanggal mga tol.